Mr. Right. May buntag mga ka-right. Sa orasan. The City Media. Gaya, matawag tuhan gaya, productive kaya da. Late sa tanis trabaho. So, pero madla ko ang mga ka-right, kuwanta sa unsay life cycle na ko sa akong pagpanarbaho. Alright. Mubangon. Inokto. Maganda mong sudan. Luto tagsudan. Magsiadaan. Kaman, maligo. Magilis. Mukaon. Bro? Mag-smoke bisag late na. The beat. Andam sakinan padong trabaho. Drive sakinan padong trabaho. Meanwhile, Gabli sa opisina. Sakang roll up. Sod sa office. Umpok sa light. Andar sa electric pan. Tag-dispense. Butang sa bag. Gamay. Ingaw man. Kabut sa opisina manantanan, abli, limpyo, paandar sa electric pan. Ingaw man. Oh. Una naman end sa video, nadalag ko tawag gani. Shout out Shagit sa gawas. Natay Shagit sa gawas. Sa Gino's TV, sa mga barkada, gawas lang. Kaking, kaking kulking na. Migo na ako. Supporter na ako. Channel. Guguban pa ako mga migo sa Burbun, mga Burbuniters. Buat na naglaan ito. Bayin-bayin sa kanada. Right. Ay pa matulog balik.